barko. Pauwi. First trip sa barko pa lang ito. Tagbalay! Tagbalay! Ay! Jinjin! Si Jinjin na tulala si Jinjin. Tulala. Ano? Sino na? Lala. Andali. Sino na? Mami? Lablab alay, Mami? Wala saya kakilala kay Mami, ha? Wala kayo kakilala kay Mami? Hi, alay kay Daddy daw. Hi, Daddy! Ari na si Mami. Ay, Kilala. wala sa kakilala kay Mami. Easy. Ano ka? Daddy, ari na si Mami. Ay na. Ay. Sabi niya, no? Ano na? Pantay. Bogi. Bo. Dance gani. Dance. Wow. Dance para magsiga. Wow. Ha, kita ya daya per. Ako siya. Yeah! Woo! Woo! Nasa dito. Isa pa. Na, nasa. Oh, yay! Yeah! Palakpakiwan si Jinjin. Nga pa siya niya di pusil-pusil, oh. Yeah! Wow! Ay! Oh, nagbangon naman liwat. Pati si Mitch ginabangbang. Bang, bang, bang. Yay! Yeah! Yay! Ang nanta ni Rodjing na basketball permi. Na. Yay! Wala ka kuya assignment? Ah, may udlan. Kampiyon niya pataya. Di udlan pa yan. Liwata. Bangon na. Night, Daddy. Bye-bye. Sweet Bye. Wala lang ya. Ayan, o. Mag-aaral na si Mami. Wala ka Ay, ginagawa. si Mami. Tapos Tapos na. Abay na kay Daddy. Bye, Daddy. Love you.